sulog. sa yuba. Siya ako na lang yun. Pareho na sa Napakamay. Tataron dire sa bindo. Di na daw na yung mga tagakantay. Hindi na gani. Ang surprise masa distinguir akong taga. Distinguir taga. Naman si Kuan, kapitan sa landaw si Kuan, basti. Asa? Ngita ka. Anak jud. Anak jud te. Hulog gina ko te bak 5 pesos sa skoy ko. Di ba din ang hulogan mo ko. Sila may balaan na ron. Ano? Ngit pa man sa iyo kayo kay di na matagakan. So mingaw pa oh. Mingaw pang barangay sa Tambubo. Pag ito sugo ng kawayan. Kan mana abang kin mas kilid. Mata lang ay rin. Len. Puno yun. Puno sila ito eh. Mau dah hindi matagakan kay napuno jud siya. Mga ingon ni gunggong, hindi daw makuha ito. Ingan si gunggong, di naman ito itong 20 nga. Kukonek siya sa puno ng pati. Lagi kaluyan pa ta. Eh napuno. Kusog-kusog jud kay eleksyon manggod. Sana wala. Yuba. Siya ako na lang yun. Pareho na sa napakamay. Yan mo na matagakan. Sa ikot na ito nagbalik. Eh, yan na, pwede. Murag mamininid. Burn out pa jud no? Timing kayo, burn out. Mo ni tanan ang atong na coins out sa window. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 2, 4, 5. 8 no? 2, 4, 5, 9. Nya, kani 700 man 2, 4, 6, 7. Nya 400, so si 1, 1. No? So 1,000, 1, 1. Ay, last na to ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10-1. 10, 1 tanan. 10-1. Bless the Lord.